Central Visayas dili direktang maapektuhan sa bagyong Glenda. Kinigibana-bana nga mulandfall sa Virac, Catanduanes. Piston mag-transport strike sa Mandawi, Lapu-Lapu ug Konsolasyon karong Lunes. Samtang dakbayad sa Sugbo nangandam nga walay managan nga jeepney pasahero tungod sa pagpanambong sa mga driver sa public hearing nga ilang gipasiugdahan. Wala na'y DAP o PDAF apan mo enter na usab ang GPP kon Grassroots Participatory Projects Fund, kwarta direkta nga ipanghatag sa mga LGU. Australiano nga nagsabwag og jihad, walay kaalyado nga armado dinhi sa Sugbo. Ang may claim nga iyang asawa na priso tungod sa estafa. Alagang kapatid nag-apod-apod og mga school supplies sa usa ka eskwelahan sa amihanang Sugbo nga biktima sa bagyo. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kinitibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes petsa 14 sa buwan sa Hulyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, gipaubos na sa public storm warning signal ang mga dapit sa Bicol Region ug Southern Luzon nunot sa pagsud sa bagyong Glenda sa Philippine Area of Responsibility. Kini gibanabana nga mulandfall sa may Virac, Catanduanes ug mutadlas paingon ngadto sa Metro Manila. Matud sa labing uhing weather bulletin sa Pag-asa Mactan, makasinati og mga pag-uwan ug kusog nga hangin ang Northern Cebu. Kaganyang alas 2 sa hapon ang bagyo adunay gikusgon sa hangin gikan sa 120 km/h ngadto sa 150 km/h. Jinky Bargio, Sugindimi. Matud sa Pag-asa Mactan, dili direktang maapektuhan ang tunga-tungang Kabisayan sa bagyong Glenda nga gikatakdang mo landfall sud sa 24 oras sa Virac, Catanduanes sa Bicol Region. Matud ni Engineer Al Kiblat, ang amihan ng Kabisayan mo'y makasinati og kusog nga mga pag-uwan ug hangin sa musunod nga 36 ka oras. Ang Eastern Visayas gipaubos na sab sa signal number 1. Ang bagyo karon wala pa'y direktang epekto sa Visayas. Gawas sa silangang bayan sa Visayas nga within 36 hours pwede silang makasinati og 30 to 60 km/h nga hangin o moderate to heavy nga mga pag-ulan kay gitagaan sila signal number 1 ditong dapita. Gidid-an na sa Pag-asa ang mga mananagat nga likayan una ang paglawig sa kadagatan lakip na ang mga barko kay posibleng mudako ang bawd nga maghatag og peligro. Ang silangang bayan sa Visayas gitagaan itong gale warning. Sabot bisag way signal ang atubang bayan sa Visayas gawas sa Northern Samar. Makasinati ning baluron kayo mga 30 to 60 km/h nga hangin pwede ni makamugna og 3 to 4 nga meters nga height sa balod. Padayong awhag sa Pag-asa ngadto sa publiko nganing panahon sa ting-uwan kanunay magbinantayon labi na sa posibleng landslides ug pagbaha. Peligro sab ning panahona ang posibleng mga sakit-sakit hatod sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Ting bagyo, ting ulan, abiso na to, magbantay-bantay yung labi na ng mga prone areas, baha, dahili sa yuta, o kining mga mutrabaho, magdalag payong panangga sa ulan. Karong buwana, gilauman ang lain pang usa ka bagyo nga moabot human sa bagyong Glenda. Jinky Bargio, News 5. Ang simbahan mipahigayon og pagbansay-bansay sa ilang mga parokya sa pagtubag sa mga katalagman. Ang disaster preparedness training gipaluyuhan sa Smart Communications. Leslie Caminadi Vistil, Suginlimi. Alang sa pagpangandam sa katalagman, may pahigayon og usa ka adlaw nga disaster preparedness training seminar ang Archdiocese of Cebu nga giapilan sa tanang parokya sa Sugbo. Tuyo niini ang pagbansay-bansay sa mga parokya sa angayan nga buhaton panahon sa katalagman. Ang kalihukan gipanguluhan ni Father Soap Saldua nga pangulo sa Commission on Service sa Archdiocese of Cebu uban sa pag-abag sa Smart Communications. Muna nga naghimo ta ani tungod kay sa parish level o sa mga community levels, importante kayo ang pagpahibaw na sila awareness. Gipakita kanila mga sample sa mga emergency kits aron makahatag og idea kung unsa isulod niini nga moy andamon sa dili pa moabot ang kalamidad. Ang Smart Communications miapod-apod sa mga solar kits nga magamit sa emergency power supply panahon nga mawala ang kuryente.
Involve the church in disaster preparedness efforts because their network reaches down to the kapilya level, and it's important that everybody is prepared in times of disaster. So we're training the clergy and their pastoral council leaders on this. Mato ni Archbishop Jose Palma, nakita nila ang panginahanglan nga mabansay-bansay sa pagtubag sa katalagman human maagi ang Subo sa linog ug bagyo. Tinuod, no, kay ang disaster dili na tumalikayan, pero ang preparedness, no, should become part of our own life and of course of our own outlook in life. No, we should be prepared. Nindot kayo itong mga practical tips, no. Kining tanan, I think there are practical tips that we can profit from. Dulan 500 ka tawo gikan sa nagkalain-laing nga parokya sa Subo ang mitambong sa training. Leslie Caminada Vistil, News 5. Mayor sa lungsod sa Karkar gireklamo tungod sa wa pagtugot sa travel order sa usa ka konsyal ug sa pag-withhold sa sweldo niini. King Perez, Suginlimi. Gisusi na karon sa Committee on Investigation sa Junta Provincial ang reklamo batok ang Karkar City Mayor ni si Puro Apura. Gireklamo si Apura ni Councilor Arquiles Gantuangco human giwithhold ang iyang sweldo ug wa tuguti ang travel order ni ini. Gireklamong grave abuse of authority ang giatubang karon sa maong mayor. It will be given due process. Sa gikaingon ko na first nag-file si Honorable Councilor Gantuangco. Unya gikan ni ana, they were asked, si Mayor Apura was asked by the committee diri sa sanggunian to answer. Mipasabot sab si Board Member Gigi Sanchez, Vice Chairperson sa Committee on Investigation sa Provincial Board, nga unta saligan sila sa mga nalambigit sa mga reklamo nga gisangat silang komitiba. Gipahibaw ni Sanchez nga sa ikaduhang higayon, subling gipa-inhibit ang Committee on Investigation sa pagdungog sa reklamo batok sa mga konsehal dito sa lungsod sa Alegria. Unang gipa-inhibit o gipahunong sa paggunit og reklamo ang komitiba ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia nga gisuspenso sa mga komitiba sud sa 60 ka adlaw. Kasamtangang gihuman pa ang pagsusi sa iyang kaso. Gipasabot ni Sanchez nga usa ka proper venue ang Committee on Investigation sa pagdungog sa mga reklamo batok sa mga opisyales sa kalungsuran. Duna na sila'y venue, asa nila ipadangat ang ilang mga complaint para nako as long as we follow the rule of law and everybody is given the chance to present their side, there should not be any fear ba. King Perez, News 5. Magsugod karong adlaw ang tulo ka adlaw nga panagtigom sa mga mayor sa League of Municipalities of the Philippines Luzon chapter. Matud sa presidente sa LMP, dakog natabang ang gihimong financial reforms ni Budget Secretary Butch Abad ubos sa pamunuan ni Presidente Noynoy Aquino. Ryan Sorote, Suginlimi. Taliwa sa mga iskandalo sa gobyerno bahin sa Pork Barrel Fund, gipadayag sa League of Municipalities of the Philippines ang mga financial ug budgetary reforms nga gipatuman ni Finance Secretary Butch Abad. Matud sa LMP nga dako kinig natabang sa administrasyon ni Presidente Noynoy Aquino. Usa sa ilang gihimong ehemplo ang nasinating problema sa Internal Revenue Allotment kun IRA ni atong tuig 2009 gumikan sa krisis sa world economy ni atong higayuna. Gibanabanang niabot og 13 milyones pesos ang pagkunod sa IRA. Matud sa LMP, dunay gihimong fiscal management nga miresulta sa augmentation of funds gikan sa executive department ngadto sa shortfall sa IRA. So I think I'm not exactly sure about the amount, but I think about half of that was committed by the President. As a matter of fact, we all enjoyed, all the mayors of the country enjoyed the augmentation of the shortfall, no? But what we see is that people have... Diyang gipangutana si Javier kung ang augmentation gikan ba sa Disbursement Acceleration Program kun DAP, wa si tarong nga tubag ni ini. Wa kuno sila masayod kun diin gikan ang augmentation, ang sigurado lang nga nasulbad nila ang suliran sa ilang mga lungsod. Hindi ho namin ibig sabihin, ano? Wala ho kaming kinatatakot, wala naman kaming ginawang masama. Ang amin lang dito, nakinabang ko lahat ng mga mayors dito. Sa panawagan nga angay pasakan og kaso ang nakabenepisyo sa DAP gawa sa mga opisyal sa gobyerno, matud sa LMP, iapil usab nga pasakaan og kaso ang publiko nga nakabenepisyo niini. Adi dapat ho kasuhan nila yung buong sambayan ng Pilipino. Dahil lahat naman ho ay nakinabang dito, ay yung mga maliliit lalo na. There was really
a beautiful growth, no? Dahil dito sa ginawa nilang pamamaraan. Ryan Sorote, News 5. Dakbayan sa Subo gipahigayon ang League of Municipalities Luzon Cluster sugod karong adlaw. Lakip sa ilang kalihukan mo ang workshop sa mga local chief executive sa disaster preparedness samtang gihulga sa bagyong Glenda ang ilang mga lugar sa Luzon. Ang DILG naghatag kanila og disaster preparedness journal alang sa pagtubag sa mga local government units sa mga katalagman. Ang nangyayari kasi is yung impormasyon na dumarating sa kanila are technical information like velocity of the wind, speed of the eye of the typhoon, the barometric pressure, whether it's increasing or decreasing, yung mga Doppler na impormasyon na nasa website. No? So, hindi naman lahat ng ating mga mayors ay nakakaunawa or may interpret ano ibig sabihin nito para sa bayan ko. Gikatakdang magigtigom sa garagkuan sa Philippine National Police ang League of Municipalities of the Philippines aron hisgutan ang kalambuan sa kaso sa mga gipamatay nga mga mayor. Sukad niadtong Enyero miabot na og 7 ka mga mayor sa nasod ang napatay wa pay labot ini ang 3 ka mga mayor nga nakaluwas sa suway nga pagpatay kanila. Gawa sa PNP nakigalayon sabang LMP sa Armed Forces of the Philippines alang sa seguridad sa mga mayor. Nanawagan usab ang LMP sa lokal nga kapulisan nga pagpahugot sa seguridad sa ilang gipanghigayong 3-day LMP Luzon Cluster Conference dinhi sa Sugbo. Ganun na lang ba kadali pumitas ng buhay? Lalo na yung mga mayors, no, na wala naman silang pakay talaga kung dito tumakbot magserbisyo. So ginawa natin lahat yung dapat gawin. Nakipag-coordinate tayo sa local police, sa lahat ng mga mayors ng Cebu, at saka kay Mayor Mike Rama, para at least maging secure yung mga mayors natin na pupunta ng Cebu. Mga jeepney pasahero nga nagbiyahe sa Lapu-Lapu, Mandaue o Konsolasyon gikatakdang mag-strike alang sa pagsupak sa dagkong multa nga ipatuman batok sa mga traffic violations. Jinky Bargio, Suginlimi. Gikatakda karong Lunes sunod semana ang usa ka transport strike sa mga public utility jeepney sa Sugbo. Naglaraw ang grupong Piston sa Cebu, Mandaue, Lapu-Lapu ug Konsolasyon nga mopahigayon og lihok protesta karong Lunes. Ang welga ilang paagi sa pagpadayag sa ilang pagsupak sa nagkataas nga multa sa mga violations sa trapiko. Kapulungan sa ilam sa Piston, sa liderato sa Piston, wala taga mga sanksyon sa membroan. Voluntaryo mo gani. Giklaro sa Piston nga dili transport strike ang himuon kun dili march rally lang gikan sa Cebu padung sa Mandaue City Hall. Apan sa higayong mosalmot ang 500 ka mga sakop sa Piston, posibleng mabalda na sabunya ang ubang biyahe sa kadalanan. Posible ang kwan siguro nato sa mga kaigsunan nato nga sumasakay. Kana nga adlaw kung wala lang yung mga importante nga lakaw, konsidera na lang siguro puyo lang sa ilang mga panimalay. Labi na sa mga estudyante, ang mga estudyante posible di kadalaan naman na sa mga lain nga transport group sa panawagan nilang strike. Apan karong adlaw Miyerkules mutambong ang mga driver sa public hearing nga kabahin sa implementasyon sa Joint Administrative Order. Gumikan sa ilang pagtambong, posibleng gamay na sab ang mubiyahe nga mga jeepney pasaheroan. Jinky Bargio, News 5. City Hall nangandam sa posibleng pagkaparalisa sa transportasyon karong Miyerkules. Ang City Hall nahulga nga mutambong ang tanan nga mga driver sa gikatakda nga public hearing sa konseho karong Miyerkules. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Ilan ang buhaton masuko sa ta? Kini mo'y bahad ni Mayor Michael Rama ngadto sa grupong Piston kung ugaling magdungan kini og attend sa public hearing karong adlaw Miyerkules sa konseho. Matud pa ni Rama, mga representante lang ug dili kinahanglan ang tanang nga driver ang mutambong sa public hearing kabahin sa Joint Administrative Order nga nagtuki sa higher traffic penalty. Dili buot sa mayor maapektuhan ang mga sumasakay sa Sugbo, hilabi na nga kini ting klase ug ting trabaho ang Miyerkules. Implemented. But I was very, very clear to them about the philosophy that it should never be punitive, it should have been corrective. Hinuon andam ang kagamhanan sa dakbayn sa Sugbo sa pagpagawas sa ilang mga sakyanan alang sa mga posibleng ma-stranded nga pasahero. Iyang gimaduan ang tanang barangay sa pagtabang sa pagpanghakot sa mga pasahero sa higayon nga mudayon ang Piston sa ilang plano sa pagpatambong sa tanang driver.
It is an automatic matter. And then all barangays will be involved, and whoever have the mga kingalan na ito sa kanan, let's not be stifled, paralyzed by such a move. Otherwise, we can easily be under threat of economic sabotage. Leslie Caminado Vistil, News 5. Walay mga armado nga kaalyado ang usa ka Australian national nga nagsabwag sa usa ka jihad kon holy war. Matod sa kapulisan, bugtong internet lang ang gigamit niini. Andrea Patenya, Suginlini. Sa social networking site nga Facebook, makita kining fan page nga Release Brother Musa Ser Antonio, ang Australian national nga gisikop ni atong miaging Bernes. Gi-renounce ni Ser Antonio ang iyang Australian citizenship, hinungdan nga gi-cancel ang iyang passport ug gi-issuehan sa Bureau of Immigration sa usa ka warrant of deportation. Si Ser Antonio miila sa iyang kaugalingon nga usa ka jihadist, kuntig promote og holy war ug gidudahang dunay koneksyon sa Islamic extremist. Sa Facebook page nga aduna nay kapin 2,000 ka likes, gipanalipdan nila si Ser Antonio ug gihulagway nga usa ka maayong tawo. Gani giingong di kasuko ang unod sa mga puong niini, kundi gugma alang sa isig ka tawo. Ang uban mihulagway niini isip usa ka bayani sa Islam. Matud ni Deputy Regional Director for Operations Senior Superintendent Conrad Capa, di nga ikabalaka nga manimaus ang mga misimpatiya kang Ser Antonio sa internet. Wa sila'y na monitor nga mga followers sa langyaw dinhi sa Sugbo ug bugtong internet lang ang iyang gigamit alang sa iyang online preaching. Kasi if you will, this is broadcast over the internet, over the social media. Well, anybody can like anything. No, wala naman tayong alam na followers niya. He's alone. He's alone. He's a preacher nga lang siya. Hindi naman siya leader ng isang grupo. Or at least that's what we know, no? Hindi tulad ng mga iba na talagang mga overtly violent. So, there's no reason there's no, of course we're always on the lookout, pero as it is, I don't think so. Dugang ni Capa, wa sila'y nadawat ng mga impormasyon kabahin sa koneksyon ni Ser Antonio sa mga armadong grupo. Wala naman tayong establish na link niya sa mga armed faction. We should remember that Musa is like a preacher, very much like yung mga religious preachers who preaches love and godliness. However, Musa preaches jihad, violence and war. So yun lang pagkakaiba. As to his involvement in violent activities, wala pa tayong established yan. Apan bisan og negatibo ilang impormasyon kabahin sa terroristic activities dinhi sa Sugbo, subsub gihapon ilang monitoring niini. Ang Cebu Provincial Police Office sa ilang bahin pinaagi sa ilang mga intelligence officers mopahigayon og detalyadong profiling sa tanang mga langyaw nga anaa dinhi sa Sugbo pagsuta kun aduna basab sila'y koneksyon sa mga Islamic extremists. So far we haven't received any information about terrorist activities, but still di sa tamo kumpiyansa ang amo na lang ipalakaw sa namo ang mga intelligence officers to gather more information, especially foreigners in their respective area. Importante yun na makikoordinate sa ta, especially sa atong mga Muslim brothers, because I know that our Muslim brothers they also want peace, that's why they're here. So importante sad nga mutabang sad sila sa tuwa. Nanawagan sab sila sa mga Muslim leaders sa Sugbo sa pagtabang sa pagsumpo sa radicalization. Sa laing bahin padayon ang profiling sa kapulisan sa kauban ni Ser Antonio nga si Joanne Montaire. Sa inisyal nilang detalye, niangkon si Montaire nga naminyo sila ni Ser Antonio ug nagpa-convert sa Islam. Apan misupak ang administrator sa Facebook page nga Release Brother Musa ug mi-post nga di Muslim ang babay tungod kay wa kini naghijab kun headscarf sa mga babaeng Muslim ug gipasangin lang spy sa gobyerno. Tubag sa mga pulis kabahin ning maong aligasyon. I don't think so. She's not one of us. I don't know. I doubt it. Nag-atubang karon og kasong estafa si Montaire tungod sa kapakyas nila sa pagbayad sa usa ka hotel sa Mandawi. Gikatakdang i-deport pabalik sa Australia si Ser Antonio karong adlaw. Andrea Patenya, News 5. Nangangkon nga asawa sa gideport nga Australiano nga nagpreach og jihad na priso sila tungod sa kapakya sa pagbayad sa usa ka hotel sa Mandawi.
King Perez, Suginlimi. He has nothing, he has nothing here. No weapons, nothing kanang like unsa ilang ipang accuse him of. Like, Naasulod sa prisuhan sa Subang Dako Police Station sa Dakbayan sa Mandaue, kining kapika sa Australian national nga giila nga usa ka Islamic extremist. Gidakop sa kapulisan si Joan Montaire uban kang Robert Edward Musa Ser Antonio sa Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Biyernes. Si Ser Antonio adunay warrant of deportation human gi-cancel ang iyang passport. Apan na priso si Montaire tungod sa kapakyas ni ini sa pagbayad sa usa ka hotel nga ilang gipuy-an. Of course. Why not? It's only freaking 10,000 pesos. Gipasabot sab ni Montaire nga wa siya'y kalambigitan sa panglantaw siyang bana lakip sa pagsuporta sa jihad o holy war. Matud ni Montaire nga di unta angay ilhon nga kalapasan ang lahing panglantaw isip usa ka tawhan nung katungod. So if Muslims talk about America, then he's a terrorist because of the double standards of the media of the world. So terrorists only attached or branded on the Muslims. Giklaro sab ni Montaire nga asawa siya ug dili lang girlfriend sa langyaw nga gideport na sa Pilipinas ngadto sa Australia. Gisaligan ni Montaire nga kapalaran na lang ang maoy mutagbo kanila pagbalik. I'm his wife. So you're married? Yeah, I was married to him. That's a procedure. It's Australia, so I already accepted the truth. Dako kanang among destiny. King Perez, News 5. Nadatpa na usab ang notadong drug pusher sa lungsod sa Talisay. Ani ang exclusive report ni Jinky Bargio. Pila ka adlaw pa lang sukad nakagawas gikan sa prisuhan si Marmelito Balansag gumikan sa kasong adunay kalambigitan sa drugs. Apan niadtong Biyernes, subli na sab kining gidakop sa mga sakop sa Talisay Police gumikan sa susamang kaso dinhi sa iyang Pinoy-anan sa sitio Galaxy, Barangay Tangke, Dakbayan sa Talisay. Pinaagi sa buy-bust operation sa kapulisan, nakuhaan si Balansag og 38 ka mga gagmayng pakete sa shabu. Gawa sa buy-bust money, nakuhaan usab siya og mga halin sa illegal niya nga negosyo. Matud sa mga pulis, anaa sa drug watch list si Balansag. Sigon sa among reports, daghan mig na dawat nga report ani, but ang result may ni lead ani, then ni joint kami sila together kay the same among target. Giangko ni Balansag ang pagpamaligya niya og drogas. Matud niya, napugos lang siya tungod sa anak niyang may sakit nga hydrocephalus. Dako ko ano ni ma'am, nahuna nga mundang ko kay delikado kay ning negosyo ha. Tungod sa kuan sa kong anak atong hydrocephalus, niagap nang ko pagsoda nimo. Jinky Bargio, News 5. Tulo ka notadong tulisan og kawatan ang nasikop kaghapon sa kapulisan sa Punta Princesa Police Station. Andrea Patanya, Suginlimi. Unang nadakpan niya adtong mga alauna imedya sa kadlawon si Elicio de la Serna nga nakuhaan ni ining mga drug paraphernalia human mi check out sa usa ka pension house sa Maydan sa Beliano sa maong barangay. Gawa sa drug paraphernalia, nakumpiska sab gikan ni ini kining Firefly lamp ug cellphone nga giingong kinawat gikan sa panimay sa usa ka Rosette Slingerland ni adtong Hulyo 8. I-recover pa sab ang mga alahas ug kwarta nga nakuha ni ini gikan sa panimay sa biktima. Muna nga amo sa recovery dito karon ang iyang ipanlungkab nga mga alahas at dinamo ito nodal sa Tagiya. Katong nakita ninyo kaganiha ang mga ebidensya na pa na sa Karkar, Aulo, Balamban ang amo pa recover ang uban pa nga mga gipangkawat niya. Giangko ni De La Serna nga bag-uhay lang siyang nakagamit og drogas ug usa siya ka manlungkabay diin target ni ini ang mga panimay nga white taw. Wala katong di kwarong kuana kanaging ingan mga white taw. Matong Diha de mo nisod. Nisod ko niya nibalik nang abin kong ni taw mo tong ni dayat ko. Nya den tag tulok adlaw nakasuod itong usa ang Paris na ko kuyo. So, kinsa may nakakuha na? Ikaw yung Paris? Ikaduha na. Kinsa nakakuha na ba? Ikaw? Laing nadakpan kining sila si Steven de la Serna Adarna ug Kim Mojica human gialarma nga armado sa sitio Kangitngit, Barangay Tisa.
Nakuha gikan kang Adarna kining kalibre 38 nga revolver ug mga bala, samtang na-recover gikan ni Mojica kining kinawat nga cellphone. Gihimakak ni Adarna nga iya ang maong armas apan si Mojica miangkon nga nakuha niya ang cellphone sa bag nga gilabni niini gikan sa usa ka babay. Utang na lang ako ana pero di ko na yung nakuha. Dito rin na ako sa balay. Sige, huwag na ako sa lawas ko. Isang dito malaya? Kada na ko. Ha? So dito yung mga 38? Di. Wala ba? Bago. Bag yung gikuha? Diti una ni mo? Saan naman? Love note? Kapila naman ka na nangawat ng... Mawala ito mamoy. Giila nga mga notadong tulisan ang duha kansang nalambigit sa nagkalain-laing insidente sa pagpanuli sa maong lugar. Miawhag ang kapulisan ngadto sa mga nabiktima niini sa pagdangup sa ilang buhatan aron pagpasaka og sumbong batok sa duha. Andrea Patenia, News 5. Nagtapok sa gawa sa Lahog Public Market ang mga sakop sa Special Weapons and Tactics kon SWAT sa Cebu City Police human ilang gialarmahan ang usa ka pulis nga armado kagahapon sa buntag. Mismo si Cebu City Market Administrator Raquel Arce ang nangayog assistance sa kapulisan. Nabot si Arce sa maong merkado human siya makadawat og text message gikan kang Cebu City Vice Mayor Edgar Labella nga dunay tinderog inasal ang nakit-ang nagtak-in og armas. Sa pagsusi ni Arce sa SWAT, nasayran nga ang gialarma usa di ay ka-off duty nga pulis nga nagnegosyo og inasal. Gipahimangnuan na lang ni Arce ang pulis nga itago ang armas aron di mabalaka ang mga pumapalit. Wa nanganli ni Arce ang maong pulis. Na wala lang sad taning kumpiyansa ning request lang sa kog backup kay usa man akong escort. So positively naa pero kuan siya PNP personnel. Diriyot maugdaw ang usa ka panimay sa Barangay Dulho, Fatima, Cebu City tungod sa short circuit sa kuryente. Nagsugod sa luyo sa balay sa Panimayeng Castro ang sunog pasado alas 5 kagahapon sa Maydan 3 de Abril sa Naisgutang Barangay. Mikatap sa kisami ug sa second floor ang kayo nga ginama sa kahoy. Miresponde dayon ang kabumbirohan ug nakontrolar ang kayo sud sa 5 minutos. Dunay lalaking gitabang sa rescue team kay naglisod sa pagginhawa. Human misud sa nasunog nga panimay aron luwason ang mga binuhing iro. Electrical ni naay nakalimtan ba nga mga ilang gipang plug siguro nga mga kuan. Inya. Appliances? O appliances. Isip pangu sa Committee on Property sa Provincial Board, ipatawag ni Board Member Gigi Sanchez ang mga sakop sa bagong provincial bid sa Awards Committee. Kini kabahin sa bagong kontrata sa pag-purchase og goods. Lakip na niini ang kapin 400 ka kontrata alang sa napu ka air conditioning unit sa Karkar Provincial Hospital. Ug laing kapin 700 pesos alang sa information technology system sa Kapitolyo. Tumong sa pagpatawag ni Sanchez, mao nga maklaro ang mga bagong pamaagi sa bidding nga gimugna sa bagong BAC. I did was since dunay mga bagong mga changes na gibuhat sa executive as to the procedure or as to some of the gipang-improve nila ang atong existing nga setup. That is the reason why for the in the spirit of transparency ako lang gihangyo nga ang BAC mo present in open session karong hapon. Inanay nang natubag ang problema sa lawak sa ringan ang mga tunghaan sa dakbayan sa Mandaue ug Lapu-Lapu human sila nakabenepisyo sa programa sa Osaka Foundation. Jinky Bargio, Sugindimi. Kining tulo ka anda nga building nga dunay 15 ka classroom sa Mandaue City Comprehensive National High School mo'y labing dako nga donasyon nga nahatag sa Aboitiz Foundation sud sa pila ka tuig nila nga kausa paghatag og bilis sa edukasyon. Matud ni Jamie Aboitiz, 54 milyones pesos ang ilang gigahin alang sa maong proyekto. Ang maong tunghaan usa sa mga grabing napektuhan sa linog niadtong buwan sa Oktubre sa nakalabay nga tuig. Right, so if that's not addressed, you're not going to be able to get students inside, right? So we always thought that building classrooms, additional classrooms, would be a big help towards getting students conducive to learning, no?
So more than half. Gawas sa maong tunghaan, lain pang 8 ka mga eskwelahan ang makabenepisyo gikan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Matud ni Mayor Jonas Cortez, dako og matabang alang kanilang donasyon gikan sa mga pribadong kumpanya, labi pa kay daghan sa ilang mga tunghaan ang naguba atol sa mga katalagman. Yes, especially sa ang lain ro nato gi-focusan ang kuan sa Barangay Subang Dako nga nay katong gi-kuan gyud nga for demolition. Advice for demolition ang katong nego sa Linog. So mao tay atong tagaag pagtagad nga yes. Giangko ni Dr. Carmelita Dulangon, ang Regional Director sa DepEd 7, nga daghan pang tunghaan sa Rion 7 ang kinahanglang ayuhon ug ilisan. Afi gyapon og grafi mo atong kinadak-an nga mga nag-assist gyud pag-put up og mga buildings. Doon na sila gi-repairs. Hopefully karong August ang target nilang mahuman. Kanya ang ilang new construction by October pohon. Karong tuiga, laraw sa Aboitiz Foundation nga makompleto ang 200 ka classrooms nga ilang gidonar sa tibok rehiyon. Jinky Bargio, News 5. Mga estudyante sa Hagnaya Elementary School mo'y beneficiary sa Alagang Kapatid Foundation. Uban sa Majestic Legacy Home Development Corporation, giapuran og mga school supplies ang mga estudyante nga mga biktima sa Bagyong Yolanda. JP Lau, Sugindimi. Usa ang lungsod sa San Remigio sa mga lugar sa amihan ng bahin sa Sugbo ang gikuso-kuso sa Super Typhoon Yolanda. Ug bisan pa sa hitabo, ni patigbabaw ang kaisog sa pagbarog sa mga tao dinhi aron ni padayon ang pagpakigbisog. Niadtong Sabado, gibisita sa Alagang Kapatid Foundation sa TV5 ang usa sa mga eskwelahan sa lungsod sa San Remigio, ang Hagnaya Elementary School. Gipangapod-apod ngadto sa 200 ka mga estudyante ang mga school supplies. Kauban sa Alagang Kapatid Foundation ang mga sakop sa Majestic Legacy Home Development Corporation. Actually, ang atong target is 500 to 600 students, but at the moment 200 pa ang amo ang na pagawas karon, but there are still more school supplies to come together sa amo ang partner nga company, other companies. We chose TV5 because Majestic Legacy wants to be part and Alagang Kapatid, and we are sure na ma-receive good siya sa mga recipients. Advokasya sa Alagang Kapatid ang pagsuporta sa mga biktima sa mga katalagman. Hangtod karon aduna pay mga estudyante nga wala pa gyud gihapon nakabangon sukad sa mapait nila nga kasinatian sa Bagyong Yolanda. Nalipay kami taga Hagnaya Elementary School ang pilian sa Alagang Kapatid TV5 mahatagan og school supplies. Daghang salamat. Kami in behalf sa Hagnaya Elementary School, very thankful kami sa TV5 sa sponsors nga nanghatag og mga school supplies para sa mga kabataan kay apektado jud kayo ang mga kabataan sa miaging bagyo. Dako kay ni katabang para nila nga makapadayon sila sa pag-eskwela. JP Lau, News 5. Mga mayor sa Luzon nangayo og suporta sa paggamit ni Presidente Aquino sa DAP kon Disbursement Acceleration Program. Bisan o gideklarar na kini nga unconstitutional sa Korte Suprema. Apan kun wa nay DAP, duna say bag-o nga pag-apod-apod sa pundo direkta sa mga local government units sa isulod nga budget. King Perez, Suginlimi. The administration under President Aquino realizes this, that we are indeed the frontliners and the first responders. Minarapat nilang tugunan ang pangangailangan natin para matupad ang ating mga pangarap. Pagkahiusa ang giawhag sa National President sa League of Municipalities at ubangan sa mga mayor gikan sa Luzon atol silang panaghugpong karong adlaw. Siya nangayo og pagsuporta lang kang Presidente Noynoy Aquino sa pagkalambigit niini sa Disbursement Acceleration Program kon DAP. Usa ka resolusyon ang gihimo sa League of Municipalities pagsuporta kang Aquino sa paggamit sa DAP bisan og gihukman na kini nga unconstitutional sa Korte Suprema. Matud pa ni DILG Secretary Mar Rojas nga natanggong ang pondo nga gigahin alang silang ahensya. Lakip ini ang pagpatuman sa 2 bilyones pesos nga pondo alang sa Police Modernization Program human gideklarar sa Korte Suprema nga unconstitutional ang DAP. At tigil muna ito bilang pagbibigay respeto o pagbibigay daan doon sa sinabi ng Supreme Court. No? Yung mga, halimbawa, nagawa na, tapos na, completed na, Supreme Court din nagsabi na, alangan naman na
titibagin mo or kakalasin mo yung mga classrooms o kung pabahay o kung ano pa na nangyayari. Giklaro ni DILG Secretary Mar Rojas nga wa pa magamit ang katunga sa 4.5 billion pesos nga pondo nga gigahin silang ahensya gikan sa Disbursement Acceleration Program. Human gideklarar nga unconstitutional ang pipila ka mga provisions ni ini. Apan laing gipatinaw sa DILG Secretary Mao ang laing kontrobersyal nga pondo nga gitawag nga grassroots participatory projects nga matud pa gipatuman na kini sa wa pa nalambigit ang Aquino administration sa kontrobersyal nga paggamit sa mga discretionary funds sa presidente. No, this started, kaya nagtataka ko sa mga intrigero dahil nung sinimulan ito with Secretary Jess Robredo, wala namang issue ito Karong tuiga na ay 20 bilyones pesos nga grassroots participatory projects fund si Presidente Noynoy Aquino. Gani gikumpirmar sa DILG Secretary nga giandam na ang budget sa maong programa karong buwana aron masud sa General Appropriations Act sa Kongreso. Matud ni Rojas nga tinguha sa maong pondo nga magahina ng mga proyekto sa mga local government units, pinaagi sa mga national government agencies, isip dugang pondo gawa sa Internal Revenue Allotment nga madawat matag tuig. Maaari halimbawa 15 million pesos ang isang bayan. Yan ang kanyang budget. Pwede po bahagi niyan sa DSWD, pwede bahagi niyan sa DOH, pwede bahagi niyan sa DPWH, pwede bahagi niyan ay potable water, pwede bahagi niyan ay footwalk. Wanay labot sa pagpatuman sa mga proyekto ang mga kongresista. Ang lokal nga kagamhanan lang ang makapatuman sa mga proyekto gamit ang maong pondo pinaagi sa mga ahensya sa gobyerno. Mipasidaan si Rojas nga magbinantayo ng mga LGU sa paggamit sa maong proyekto aron di kini masusama sa mga kongresista nga nalambigit sa PDAF scam. Well, unang-una ang implementasyon nito ay nasa sa local government units o kaya nasa line agencies. No? So, at mga NGOs na mismo ang dapat na magbantay dito. Giklaro ni Rojas nga tanang LGUs makadawat sa kwarta, sukwahi sa pagtuo nga gamiton kini pagpamulitika aron pagpangandam sa Liberal Party alang sa 2016 elections, pinaagi sa Grassroots Participatory Project Fund. Paano mangyayari yan? Palagay ko, ikaw na nagsabi, insinuations at walang basihan yan. Dahil lahat ito napupunta kahit ano pang tsaleko na suot ng mayor. King Perez, News 5. Mayor Michael Rama mitambag sa mga empleyado nga di angay ikahadlok ang pagdawat sa calamity assistance. Matud niya na apay daghan nga politiko nga dugay ng gipaninglan sa ilang unliquidated cash advances. Leslie Caminada-Vistil, sugin ni mi. I'd like to remind the employees, please don't get rattled. Because remember, there are people who have been long-time public officials and until now they have not been paying their unliquidated. Kini mo itambag ni Mayor Michael Rama ngadto sa mga empleyadong nahadlok nga di nila mauli ang 20,000 pesos nga calamity assistance. Matod sa mayor nga di kini angayang kahadlukan tungod kay aduna pay daghang mga politiko nga sa kadugay ng panahon aduna pay mga unliquidated cash advances. And if you were not being bothered by that, and if you think you did not spend, if you think you did not prepare, if you think you were all happy after all 3 months and 3 months, then maybe there is no such thing as effect of the calamity. Hence, as far as the mayor, I have made that statement today. I am not going to get away from it. I will be there with them. Gani may question si Rama ngadto sa motibo kung nganong sa kadaghang kontrobersiya nga ilang naagian, ilang tarong nga katuyuan mo ginterisan. Iyang gihagit ang nagpasaka og kaso nga pasakaan og kaso kadtong mga nalambigit sa binilyong korupsyon. Who had paid it? Who had allowed it? Who insisted that it should be paid? Those are all anomalous, irregular, illegal. And those should be made. And whoever I am referring, because there are cases, I am now challenging also those bodies. Please come out, because these are what we call valid cases. Mato ni Mayor Michael Rama, adunay kagawasan ang tanang konsehal ug empleyado sa City Hall nga muuli sa 20,000 pesos nga calamity assistance kung ilang pagtan-aw wa sila maapektuhi sa katalagman. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Gialarmahan sa Mobile Patrol Group ang usa ka Papua New Guinean. Asa man ning Papua? Nga wa mo bayad sa iyang gipamalit sa grocery store sa May Mango Avenue kagahapon sa buntag. Matod sa attendant sa maong tindahan, nasuko ang maong langyaw
dihang iyang gipaningil sa 740 pesos nga bayron nini. Mingon ang langyaw nga mabayra na niya ang utang apan kalit lang kining mibutyag nga wa di ay siya kwarta. Dunay 5 ka mga kauban ang langyaw nga sa pagsud niini sa grocery store apan gibiyahan kini. Giatod sa kapulisan ang langyaw sa giabangan niini sa barangay Banilad aron mokuha og kwarta. Nasayran nga limitado ra ang kwarta nga dala sa ubang Papua New Guinean kay sinimana sila kun padadaan. Wa na makuha og ngalan ang maong Papua New Guinean human nagmagahi sab kini sa paghatag sa iyang pangalan. Yan kita kuan bunal sa spring water. Wala sila kwarta, iyahay rag kuan. Panibat yung mga kauban. Siya rin ang pabili. Gideploy na sa Konsolasyon ug Toledo Police Station ang 20 ka mga sakop sa Special Weapons and Tactics SWAT Team gikan sa Cebu Provincial Police Office kini aron mobantay sa 3 ug 6 distrito sa lalawigan sa Sugbo. Matod ni CPPO Director Senior Superintendent Noel Guilliamac, temporaryo lang ang maong deployment sa SWAT hangtod nga ma-activate ang ilang kaugalingong SWAT team. Ang kapulisan sa Konsolasyon ug Toledo nga dunganon og train sa SWAT team nga i-activate sab sa dakbayan sa Karkar. Matod ni Guilliamac, mas maayo gyud nga dunay mga SWAT ang syudad ug lungsod sa Sugbo alang sa mas daling pagresponde sa mga dagkong alarma sama sa hostage-taking crisis. Makatabang sab kini sa pagdugang sa investment sa mga lungsod kay mas kampante ang mga investors kung dunay SWAT sa ilang mga proposed business locations. Ang ilang confidence, no? There's a perception of feeling secured sa ilang negosyo. And ikatulo sa atong komunidad, makita nila nga na atong SWAT, no? Makita sad nila na katabang sad sa ilahan. Isugdan karong adlaw ang 3-day caravan alang sa one-stop shop registration sa pagpalisensya sa armas. Andrea Patenya, sugin nimi. Ang giprocess sa 3-day caravan mao ang license to own and possess firearm, lisensya sa armas ug permit to carry nga gipanguluhan sa mga opisyales sa Campo Crame dinhi sa Camp Sergio Osmeña. Kini subay sa implementasyon sa Republic Act 10591 kun Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sa maong balaod, di na mahimo ang pagpalit, pag-renew o transfer of ownership sa usa ka armas kun way license to own and possess. Sama na kini sa usa ka lisensya sa pagmaneho og sakyanan, diin kinahanglang lisensyado ang driver. Karon ang firearms owner kinahanglang lisensyado sa pagkupot og armas gawas sa lisensya sa iyang armas. Dinhi sa Sugbo unang gipahigayunan ang caravan, diin anaan nata ng proseso sama sa drug test, neuro test, gun safety seminar ug biometrics. Kinahanglang magda ang mga aplikante sa ilang clearance gikan sa RTC ug MTC, police clearance, NSO certificate, proof of billing, company ug government ID ug income tax returns. Why exempted sa mga requirements ug proseso, bisan law enforcer, security agency manager, huwes o negosyante. Kung tutuusin mo nga po, kung kompleto lang ang kasi maganda yung sistema na ginawa ngayon, computerized. Napakadali po kung basta makompleto mo lang yung requirement. Hindi totoo yung sinasabi nila na mahirap. Usa sa mga mitambong sa caravan si Fiscal Graeme Elmido. Matud niya, mas maayong ipadayon gyud ang decentralization sa paglukat og license to own and possess firearm, sanglit hasol og gasto kung sa Campo Crame pa kini ipahigayon. This is a welcome development kaysa naman instead of going to Manila, all of us will go to Manila for the process of licenses. It's better that the PNP made had a program like this nga one-stop caravan na lang para diri na lang mitanan. Regionalized ang application. Although medyo tight ang schedule kasi 3 days lang ang pagkaalam ko. Pero this is better than having to go to Manila and spend so much for licensing. Pahimangno sa pangu sa Firearms Explosive Security Service Agency and Guard Supervisory Section Confesags Police Superintendent Marvin Sanchez, katong di makaabot sa 3-day caravan, kinahanglan nang mo-apply sa Campo Crame sa ilang license to own and possess ug permit to carry. Sa akong gingon, just like katong nag-renew diri before, katong last month, we're requiring them to apply for the license to own and possess firearms para although ang status sa ilang renewal is on process na,
but they won't be a card release unless maka-apply sila ng license to possess firearms. Andrea Patenya, News 5. Lalaking natulog sa may South Road Properties na palgang patay. King Perez, Suginlimi. Ang security guard sa may South Road Properties mao'y nakabantay nga nagkadugo na ang 41 anyos nga lalaki pasado alas 12 sa kadlaw ni adtong Domingo. Ay sarong. Samad pinusilan sa ulo ang naangkon sa biktima nga si Patricio alias Apa Dayota, taga Barangay Ermita sa Dakbayan sa Sugbo. Duha ka kabhang sa 9mm pistol ug slagang nakitan sa crime scene. Dapat na sa posting na mo sir, nakadungog mig duha ka buto. Tapos nanot na mo tong buto 11:45. So pag buto sa 11:45 sir, i-shutdown pa namo amo pang dilag ang gi-receive ng mga dinakpan. Tapos before ato sir, conduct mig monitoring. Hapit ko ni actually sir, hapit ko ni maligsan. Abi na hubog lang siya ba. Dugang sa mga kabanay sa namatay nga na priso na kini kaniadto sa New Bilibid Prison tungod sa kasong pagpangawat na maligya na kinig labakara sukad nakagawas ni adtong tuig 2007. Matud sa pag-umangkon sa biktima nga wa na kini mipuyo silang panimay sukad ni adtong miaging buwan ug anhi na magtulganan sa SRP. Human sila nagkalali sa iyang inahan tungod sa utang. Kaya kana, wam na inikwan, wam na binuhat nga di mao. Ang yan, negosyo, bisag asa na maabot. Way nakuhang witness ang kapulisan sa mong hitabo ug susihon pa ang motibo sa krimen. Din appeal sa ilang susihon ang kalambigitan sa pagkabalhog niini kaniadto o ang nahitabong lalis tali sa biktima ug sayang kabanay. Posible sab nga gitripingan ang biktima. Ang amo sang nakita diri karon daghan siya tato sa iyang lawas nga ingon sa to iyahang pagmangkon na sojo ko na siya but na prison sa una. Ang kaso sa theft siguro. Libang tripingan kay kanil ko diri pita mingaw sa kayo. King Perez, News 5. Patay ang 7 anyos nga batang babae samtang kritikal ang iyang uyon human sila maaksidente samtang nagsakay og motorsiklo. Giingong unang natumba ang ilang gisakyan nga motorsiklo dayon naligsan sila sa truck. Jinky Bargio, Suginlimi. Alas 5 sa hapon nitong Biyernes na aksidente din sa may Natalio Bacalso Avenue, Habig sa Barangay Lawaan sa Dakbayan sa Talisay ang 7 anyos nga batang babae uban ang iyang uyuan nga nagmaneho og motorsiklo. Sa cellphone video nga gi-upload ni Daniel Eugenio siyang Facebook account, makita nga buhi pa ang mong bata nga si Alison Castañares ni adtong tungura. Gani na ning kamot kining mikamang samtang ang iyang uyuan nga si Jerson wa na maglihok. Daling gida sa Talisay District Hospital ang bata apan namatay kini human sa pipila ka minutos. Samtang hangtod karon ana pa sa critical nga kondisyon ng uyuan niini sud sa South General Hospital. Misurrender sa kapulisan ang driver sa truck di karga nga si Guillermo Nipaya ug matud niya aksidente ang tanan. Segunda ko kurmanin namin indoor nga itong sasay enforcer nga mutestigo siya pero nagdali siya guli kay layo pa kung ilaha nga kuha na sa katrak una ning balhin diri sa kuha. Sa kapilya sa Sitio Paho, Barangay Linaw sa Dakbayan sa Talisay, gihaya si Alison ug matod sa iyang uyuan nga si Jonaide, nakahukom na ang ilang pamilya nga di mo pasaka og kaso batok sa driver ubos sa usa ka kondisyon. Wala usa mi mo sugot nga mo file mi mo pirma mi anang affidavit of desistance kay at least mao na among depensa pod sila ug dili nila to makomply among obligasyon katong gidima namo. Pwede man may makagukod nila aron mokiha. Jinky Bargio, News 5. Usa ka espesyal nga job fair ang gipahigayon niadtong Sabado nga gipasiugdahan sa Provincial Services Welfare Development Office alang sa mga persons with disability. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Nahatagan og oportunidad ang mga persons with disabilities sa gipahigayong job fair ni atong Sabado. Adunay 7 ka kumpanya nga nang hire og PWDs nga naglakip sa 3 ka call center company. Mato sa Provincial Services Welfare Development Office nga mo'y mipasiugda sa mong kalihukan, ilang gihatagan og oportunidad ang mga adunay kakulian sa lawas nga makatrabaho. Natagot nga we will not just overlook them. No? Tagaan na to silang chance to be a part of this society.
Gani wa magduwa-duwa sa pagpang-apply si Jose sa tulo ka call center company. Matud niini nga dili ibabag ang ilang apan sa pagpangitag trabaho. Kayo dako kay ning opportunity sa tanang PWDs nga karon halos tanan kuan nangitag ng trabaho. Then dako kay ning opportunity para namo nga makakitag trabaho as makakumpit pod sa mga dili pod PWDs ba. Pinaagi sa mong job fair, nahatagan og kumpiyansa sa mga PWD silang kaugalingon, diinwa sila kalainan sa normal nga tao. Leslie Caminada Vestil, News 5. Uyon si Vice Governor Agnes Magpales sa sugyot ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa nga ibalhin sa Mactan ang monumento ni Lapu-Lapu nga tuwa sa Rizal Park sa Kauluhan. Alang kang magpali nga di mausab ang panlantaw sa mga Pilipino kang Lapu-Lapu kung ibalhin kini sa Subo, sanglit dugay na nga giilangan national hero si Lapu-Lapu. It doesn't diminish him as a national hero, as the first, in fact, kita mo, insista nga, siya first ang national hero. It should not diminish the stature that we have given him. It's just the transfer of, total, in history books, he's still there, di ba? Gihangyo ni Archbishop Jose Palma ang tanang mga hotel owners ug ang mga nanag-iya og negosyo sa Sugbo nga di unta patasan ang ilang presyo alang sa mga delegado nga mosalmot sa International Eucharistic Congress karong tuig 2016. Kung aron maayo ang mahimong impresyon sa mga bisita, nang hinaot kini nga insakto lang ang presyo nga ipatuman sa maong mga establisemento. Masaligon hinuon si Palma nga paminawon siya sa mga negosyante kay makapromote man sab ang maong kalihukan sa Sugbo. Last man, masaligon ako sa atong mga tao. No, kaya nga itong nauna, pahinumdum na to sila nga ayaw lagi as if we take advantage. Dadorili, mayo pa man yawon nga, ni Atuwa pang Congress, ang hotel, 1,000 lang, all of a sudden, ang pinakabarato, 3,000. No, man tama. Georgia, kaning katong kanina bitaw sa Papua New Guinea, asa man to? Asa man ang Papua New Guinea, I know it's off Australia. It's very near Australia. It's an island na doon na sa Australia. In fact, you can take a boat going from Papua New Guinea to Australia. Pero separate na siya nga country, I think so. It's a separate country. Ngano interesado makagawad? Wala kay sa kuan ba ang mga lugar nga atong angay isang bisitahon siguro maabot ang panahon, no? Oh, it must be a beautiful country, I'm sure. But talking about other countries, no, congratulations sa Germany. Woo! No, for winning. Not for Germany. Ingon mas Diego. Daghan kayo din Team Germany, no? Oh, bitaw, congratulations. Congratulations for another 4 years ang World Cup. Sa Deutschland. Maukanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!